Raid sa compound sa usa ka drug lord palpak. Kapulisan nagtuo nga dunay nagpahibalo sa mga dakpunon sa himuon nga police operation. 2.1 million pesos gibahin-bahin sa kapulisan sa lalawigan sa Sugbo tungod sa ilang malampuson nga operasyon pagdukod sa gidili nga drugas. Mga beneficiary sa mga yuta sa Provincial Ordinance 93-1 nibutyag nga 232 million pesos na lang ang paninglunon sa Kapitolyo gikan kanila. Lain ang usab nga mga suspects ang giimbestigar sa kapulisan sa kamatayon sa 17 anyos nga estudyante sa San Carlos. Mga militanteng pundok nagrally at tubangan sa Camp Sergios Menya alang sa paghandom sa ika-43 katuig nga pagdeklarar sa martial law. May hapon Sugbo, Kabisayan, Georgia, compound nga iya sa giilang drug lord sa Sugbo. Giraid sa hiniusang puwersa sa mga sakop sa PDEA o kapulisan. Pagabot sa operating team sa area, wala na'y bisan usa ka taong ilang naabtan sa lugar. Ang aksyon giuban ni Leslie Caminada Vistil. Pakyas ang kapulisan ng mga sakop sa Philippine Drug Enforcement Agency nga mga sikop ang ilang target nga giilang drug lord nga si Jaguar sa Dance Polarium Dulo, Fatima. Natingala ang mga sakop sa PDEA ug kapulisan nga pagsud na nila sa compound sa mga Diaz, wa nay mga tao silang naabtan sulod sa mga panimay. Igo na lang silang mi-recover sa mga pipila ka mga drogas nga ana sa mga panimay. Girumbos sa kapulisan ang 12 ka panimay nga iya sa mga paryente ni Jeffrey Diaz alias Jaguar. Matod pa sa PDEA 7 Head Jeffrey Alama Bangsa, mupahigayon sila og investigasyon kalabot silang pagkapakyas tungod kay posibleng aduna sila mga kauban nga nagkahatag og impormasyon sa mga Diaz. Si Superintendent Romeo Santander sa City Intelligence Branch dismayado sab sa resulta silang operasyon, hinungdan nga ilang susihon ug nganong wa sila'y nakuhang tao. Yan din po ang patuloy nating imbestigahan kung bakit pagdating natin ay tila walang tao, yung karamihan ng mga or halos lahat. Pwede nating sabihin na abandon or inabandon na. Well, hindi natin masasabi as of now, but with the result of these operations, we will thoroughly conduct investigations. Manay tanasan ng mga factors mo, no? Considering manay na dangatan na mo karon. Gihimo sa kapulisan ang search operation human sila gimanduan silang labaw sa kauluhan kalabot sa giyong pagka-untouchable ni Jaguar sa Sugbo. Gihulagway ni Santander nga naglisod sila sa pagsikop sa mga subject tungod kay dilang CCTV camera ang ilang gigamit kundi lakip na ang mga tawo nga mopahibaw dayon kung adunay laing tawo musod sa ilang lugar. Apan bisan pa man ini, di sila moundang sa pagukod kang Jaguar, dili kini nila lungan. Well, lisod ma'am in a sense nga from pagsulod pa lang nimo sa Espolarium Street, ma'am, may bawa na gidayon. But still, we are proving sa community nga dili po ni sila nga nila untouchables na gini. So, dugay na kayo na akong gigupad sa Jaguar? Yes, ma'am. Hanggang ganun sa itong magupad niya? Well, ay na ma'am, naginay time, ma'am. Naginay time. Di man ingon nga, ma'am, siguro paswerte ay lang, ma'am ba? Na-recover sa kapulisan ang binultong puto sa gitong Cebu nga mobalor og di mo minus 4 milyones pesos, shotgun o mga gamit para suyop. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vistil. Ipaimbestigar sa kadagkuan sa kapulisan ang pag-leak sa information sa gihimong police operations batok sa illegal nga drugas. Butso taon sa Police Regional Office kung kinsa ang mga responsable sa pagpahibalo sa mga nalambigit sa gidili nga drugas nga ilang dakkunon. Ang aksyon gisundan ni Edwin Cañete. Ipaimbestigar ni PRO7 Director Tam Banyas ang mga responsable sa pag-leak sa impormasyon sa pag-raid sa panimalay ni Jeffrey Diaz alias Jaguar. Mato ni Banyas, bisan og duna sila'y nakuha nga drugas, wala magmalampuso ng ilang pag-serve sa search warrant tungod kay wala nila madakpi si Jaguar. Hindi naman negative. Mga nakuha naman yung ating mga kapulisan na mga shabu and other gamit na ginagamit nila sa kanilang pagtitinda ng shabu. Wala na tao ang compound nga gi-raid sa mga pulis sa barangay Dulho, Fatima. Dunay timailan nga dili pa lang kinidugay nga gibiyaan tungod kay nagsalida pa man ang usa ka TV samtang dunay mga drugas o kwarta nga habilin sulod sa usa ka balay.
Matod ni PRO7 Chief Directorial Staff Senior Superintendent Ray Lindon Lawas nga ang ayan subayon sa ilang pag-surveillance o case build-up milik ang impormasyon kalabot sa operasyon. Mura na siya og traidor sa organisasyon, so there's no reason for him or her to be in the organization. He or she will be investigated if ever ma-prove na to. Dili mo tuo si Banyas nga mibiya na si Jaguar sa pagpamaligya og shabu. Nanawagan si Banyas sa publiko nga kinahanglan nila nga magtinabangay aron sa pagsumpo sa illegal nga droga. Gusto ko iparating sa ating mga kababayan dito sa Region 7 that for as long as I am here, we will not be deterred kaning mga aming mga negative, o hindi naman nasabing negative, but the not so successful operations that we are conducting. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete. Giila nga supplier og shabu sa dakbayan sa Danau ug mga kasikbit nga lungsod na dakpan sa kapulisan. Ang aksyon gisundan ni Ray Pasaporte. Nadakpan ang usa ka limwel tapayan sa mga sakop sa Regional Anti-Illegal Drugs Special Operations Task Group 7 didto sa Barangay Tuburan Sur, Danau City. Siya nasikop pinaagi sa usa ka buy-bust operation. Human mibaligya og balor 8,000 pesos nga shabu. Nakuha usab gikan kaniya ang laing 5 ka medium pack sa shabu nga mobalor og dulan 400,000 pesos. Matod sa team leader sa Regional Anti-Illegal Special Operations Task Group nga si Senior Inspector Joey Bicoy, moabot sa kasikbit nga mga dapit sa syudad sa Danau ang illegal operations ni tapayan. Wala ko kibaw ana. Ha? Wala ko kibaw ana. Wala ka kahibaw ni? Sa to pa dini mo di ay? Dili. Kinsam dining sa budi ay? Ha? Ano sa ko kibaw ana? Na siya previous kaso, same gyapon, Section 5. Naka-bail siya last August. So, August, September, October, mga 2 months pa lang siya sa gawas. Nagduwa na po. Nasikop sa kapulisan sa Sitio Kalubihan, Barangay Marigondon, Siyudad sa Lapu-Lapu ang giingong level 3 drug poser nga si Maria Lourdes Igot. 15 igo lang nakuhaan og 3,000 pesos nga kantidad sa gituuhang shabu atol sa buy-bust operation. Giangkon hinuon sa suspek ang maong salaod. Diin mibutyag nga ang kawad-on mo'y nagtukmod kaniya pagsud sa maong illegal nga kalihukan. Dili na ako tanan. Dili na imo tanan, so naiimo ana? Naiako ana. Pero dili tanan. Tungod sa kalisod, nga di maigo akong sweldo. Samtang nasikop sab sa mga sakop sa Port Police ni adtong Biyernes sa gabi ang usa ka Frederick Piñaranda nga lumad nga taga Tagbilaran City. Paingon untang musakay og barko si Piñaranda apan nakuhaan kini og pakete sa shabu atol sa body frisking. Na-recover sa mga sakop sa Port Police ang usa ka putos sa gituang shabu ug drug paraphernalia. Depensa ni Piñaranda nga igo lang siyang gitunulan niini o gipadala kaniya paingon sa Bohol. O bitaw naikuan ka ng packaging tape kayo pagkukab na ko mauday sulod di ay ng mga kuan illegal nga kuan o to nga na kuan natagak tong drugs nga gisod. So pagkap-kap ani niya, so naay something murag nagbugdo sa iyang bulsa, right portion sa iyang cargo pants. So gi-request ang atong X-ray operator ni request kung pwede ipagawas ni siya, wherein pagpagawas nakita ni siya kaning itong mga improvised karton. So sa suod ana is katong tin foil plus katong usa ka pack sa shabu. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte. Cebu City Mayor Michael Rama wa mahimuot sa dagan sa drug operation sa kapulisan sa Sugbo batok sa ilado nga drug lord nga si alias Jaguar.
Gikalipay na unta ni Mayor Michael Rama ang taho nga gironda sa kapulisan ang compound sa gilang drug lord sa barangay Dulho Fatima kagahapon sa Kadlawon. Apan nausab ang mood niini dihang nasayran nga way bisan usa nga nadakpan ang mga pulis sa 12 ka panimay nga gironda lakip na ang gilang drug lord nga si Jeffrey Diaz alias Jaguar. Tungod ini gihagit sa mayor ang kapulisan nga pangitaon ug dakpon gyud si Jaguar sanglit di mayong paminawon nga way bisan usa ang nadakpan nunod sa minilyon nga kantidad sa shabu nga ilang nakumpiska kagahapon. Ilang gisugyot ang insakto nga pagplano sa sunod nila nga operasyon aron dili na sila mapakyas. Lain sa usab nga mga suspect ang giimbestigar sa kapulisan sa Lapu-Lapu kabahin sa kamatayon sa 17 anyos nga estudyante sa San Carlos. Giklaro sa kapulisan nga walay kalambigitan ang unang lalaki ug babae nga unang gidudahan. Kini ang giaksyonan ni Edwin Cañete. Gilubong kagahapon sa hapon si Karen K. Montibon ang estudyante nga gipatay sulod sa ilang panimay. Mga yellow ribbon ug t-shirts nga gipangsulob sa mihatod sa lubong nanawagan sa hustisya alang sa batanon. The freedom of the dog symbolizes the spirit's freedom from all earthly trials and tribulations. Ang Task Force Karen K nga gipanguluhan sa kapulisan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu aduna sa laing suspect nga giimbestigar. Bagong CCTV camera footage ang nakuha sa kapulisan sa syudad sa Lapu-Lapu gikan sa kapribadong establishmento. Nakita din ang posibleng suspect sa pagpatay ni Karen. Sumapa ni Senior Superintendent Armando Radok, hipi sa Lapu-Lapu Police Station, ila pa karon gipa-enhance ang video. Nakuha sa video ang sa kamotor nga itom nga adunay sakay nga babae o nga mipaingon sa lungsod sa Cordoba. But we have the CCTV footage nga nakuha sa gawas sa kalsada nga padong sa ngadto sa Corinthians Subdivision. Giklaro ni Radok nga wala na maapil niini ang una nilang suspect, human nila nasuta nga wala kini kalamigitan sa krimen atol sa ilang gihimo nga investigasyon. Atong common law couple diri magi sa atong buhatan. Gidinay nila na-confirm po nila to last Friday. Ano gapon ba to? Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete. Buhatan sa NBI 7, posibleng dili makatutok sa ilang investigasyon sa Montibon case gumikan sa kakuwang sa tao. Ang kompletong detalye gisundan ni Jinky Rosit. Nabala ka karon ang kadagkuan sa National Bureau of Investigation 7 nga basin og di na nila matutukan pag-ayo ang separate investigation nga ilang gihimo kabahin sa kamatayon ni Karen K. Montibon. Kinigumikan sa kakuwang nila og tao gawas pa sa mga unsolved cases nga hangtod karon wa pagihapon nila marisolba. Gipasabot noon sa NBI nga doon na sila'y team nga makigalayon sa PNP sa mga kalambuan sa maong kaso. May mga hearsay na naririnig kami na may mga pinipinpoint na possible suspect pero wala pa naman kaming nakikita strong evidence para mapinpoint talaga sila. Gi-assess na hinoon karon sa NBI ang mga impormasyon nga nakuha nila sud sa panimay sa pamilyang Montibon atol sa gipahigayon nila nga ocular inspection. Apan di pa nila mahimong ikabutyag kung unsa kini alang sa nagpadayon nila nga investigasyon. Andam hinoon mo kooperar kanila ang pamilya Montibon kung kinahanglanon. May mahuli daw this week. Actually yesterday yata yun. Hindi namin alam kung anong naging development. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit. Di mo menos 50 ka mga panimay sa Barangay Labugon, syudad sa Mandaue, ang naugdaw atol sa pag-ulbo sa kayo ni atong Biyernes sa gabi. Ang sunog daling giisa sa Task Force Alpha dihang namatikdan ang paspas nga pagkatap sa kayo sa Sitio Lapyahan, Barangay Labugon, Dakbayan sa Mandaue. Nasayran nga nagsugod ang kayo sa panimalay ni Melicio Lagrada. Gitudlong hinungdan sa sunog ang gikatahong pag-overheat sa ceiling fan. Gibanabanang mukabat sa tunga sa milyon ang danyo sa maong sunog.
Ang kani kuan original ni gikan sa balay ni Milicio Lagrada nga mismo man siya ni confirm nga say ceiling fan nga wa mapaong niya. Ang kuan ang ceiling fan nila kay di tama sa ilang ka si kalpro kanang ikaduha ba taas. Nabalaka ang Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Commission sa pasangil nga supplier sa marijuana ang pipila kadapit sa lalawigan sa Sugbo. Apan Cebu Police Provincial Office, may pasalig nga padayon ang monitoring nila sa mga identified nga lugar. Matod sa Sipadak, dili maayo nga gibansagan og supplier sa marijuana ang Sugbo tungod sa daotang epekto nga ihatod ini sa laing dapit. Apan ilang giangkon nga gumikan sa lapad nga kabukiran, posibleng duna pay mga marijuana plantations nga wa madiskobrehe. Hinuon ang kapulisan misaad nga mas pahugtan pa ang intelligence monitoring nila sa mga bukirang barangay aron mahatagan nilag pagtagad ang problema sa marijuana sa nahiugat-gutang mga lugar. Yung mga LGUs ba where significant volume of marijuana na nadakpan sa ilang dapit niya. Lisod man gud siya adtuon tungod kay naman sa kabukiran. Maayo ang atong mga accomplishment in terms of uprooting of marijuana plants sa mga lugar natong identified nga lugar nato sa Balamban o nga sa south naman sa tay mga accomplishment sa Badjan. This is continuous in cooperation with a lot of local government units. Maapektuhan ang investigasyon sa City Hall sa Mandaue. Human nasayran ang mga violation sa Environmental Compliance Certificate sa developer sa subdivision sa Barangay Tawason. Ang mga kasayuran giaksyonan ni Ryan Sorote. Wa pa madawat sa Mandaue City Hall ang inisyal nga resulta sa investigasyon sa Environmental Management Bureau sa midahili nga riprap sa Barangay Tawason. Hinapos na ang investigasyon sa Legal Office sa syudad sa Villa Sebastiana Subdivision. Apan, dakong epekto ni ini ang resulta sa investigasyon sa EMB nga kalapasan sa Environmental Compliance Certificate sa developer. Matod sa EMB 7, upat sa 17 ka mga kondisyon sa ECC ang nalapas sa IDFAS Development Corporation ang nagpatukod sa subdivision. And it is just proper that the DNR EMB was able to conduct their investigation since they were the ones who issued the ECC. Usa ka technical conference ipaygayon sunod semana aron matubag sa developer kung nganong nahugno ang riprap ug namatay ang usa ka bata. Usa ka joint investigation sa Legal, Disaster ug Planning Office sa Mandaue ang gihimo sa dakbayan sa Mandaue paghuman sa hitabo. Giklaro sa syudad nga ubos pa sa EMB ang development sa subdivision kay wa pay natukod nga struktura sa hitabuan gawa sa nahulpa nga riprap. Mag-agad ra usab ang Legal Office sa ilang rekomendasyon o mga lakang paghuman sa technical conference ug investigasyon sa EMB ug MGB. For now, i-respect na tong ECC kay wa pa man sa nag-withdraw sa DNR. Matod sa Mines and Geoscience Bureau nga di ang gamitan og anapog ang pagpabarog sa riprap ug padayon usab ang paglihok sa yuta sa lugar tungod sa uwan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote. Sa mga balita sa gawas sa nasud. Si Pope Francis nagigtagbo sa Cuban leader nga si Fidel Castro sa iyang pagbisita sa Cuba. Nakikita usab siya kang Cuban President Raul Castro. Si Raul Castro nga dili usa ka Katoliko apan mipadayag sa iyang pagsuporta kang Pope Francis pinaagi sa pagtambong sa misa nga gipanguluhan sa Santo Papa. Libuan ka mga tawo ang misugat sa Santo Papa sa iyang pag-abot sa Cuba ug mitambong sa misa. Atol sa misa giawhag sa Santo Papa ang taga Cuba sa pag-alagad sa usag-usa ug dili sa usa ka ideolohiya. Gisirhan og wala pasudli og bisita ang Eiffel Tower human nakit-an nga dunay misaka nga tulo ka mga tawo nga nagdala og backpack. Ang mga pulis nagduda nga mga terorista ang misaka nini ug mga alas 5:30 sa buntag. Usa ka search ang ilang gihimo ug gituhuan nga nakaiskapo kini gamit ang parachute. Gituhuan nga nagatkat nga mga extreme sportsmen lamang nga nangambak gikan sa tag-as nga mga lugar sama sa building ug pangpang. Apan wala mo kumpiyansa ang mga pulis sa pagduda nga basin mga terorista kini ug nagbilin og bomba sa tower sa wala pa kini mobiya. Sakit sa ulong ka mga bata ang nangamatay dihang ang ilang sakyanan sa kadagatan nabanggaan sa usa ka barko sa kadagatan sa Turkey.
Gituan nga dunay 46 ka mga tawo nga sakay sa usa ka dingi nga nagpaingon sa isla sa Lesbos sa nasud sa Greece. 20 ka tawo ang na-rescue samtang 13 ang padayon pang gipangita. Laing 40 ka mga tawo ang nakaabot sa isla sa Lesbos sa Greece nga nagbugsay gamit ang gamay nga sakyanan sa dagat. Gitanyagan og ganti sa Kapitolyo ang kapin usa ka gatos ka mga pulis gikan sa siyam ka mga LGUs. Gumikan kini sa ilang sa nagmalampuson nga mga anti-illegal drug operations. Kini ang giaksyonan ni Jinky Rusit. Pipila lang sila sa mga pulis gikan sa siyam ka mga local government unit sa Sugbo nga nakadawat og awards and incentives gikan sa Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Commission kaganiha. Gipasidunggan sila sa Kapitolyo tungod sa ilang partisipasyon sa nagpadayon nga anti-drug campaign sa Police Provincial Office. Matud ni si PADAC Executive Director Joey Herrera, miabot og 2,124,000 ang kinatibukang kantidad nga gikuha nila sa ilang pondo alang sa monetary reward nga giapod-apod nila karon sa mga pulis. This total 1 million ra akong gi-budget. Unya naabot naman 2 million kini lang gayon na umbuntaga. So mo na nga na-sacrifice jud ang other projects sa si PADAC. Ang mga police station nga natagad og award mao ang lungsod sa San Remigio, Toledo City, Balamban, Sibonga, Carcar City, Consolacion, Mualboal, Naga City ug siyudad sa Danao. Matud ni Herrera, 11 ka mga drug operations nila ang nakapasar sa guidelines sa SIPADAC alang sa pag-release sa maong incentive. This is kanang high in value and high in impact. Meaning, dako siya impact din sa community, sa LGU. So, it is a challenge to us nga mas daghan pagyud ang atuang effort no to eliminate drug problem in our area of responsibility. Samtang 21 ka mga pulis nga sakop sa Site Task Force Group Cebu nakadawat sabog medalya ng kasanayan. Gipasalamatan ni Banyas ang mga pulis human sa malampuson nga pag-secure sa APEC meeting dinhi sa Sugbo. As we continue in serving our country and people here in Region 7, let us continue to show the enthusiasm and diligence that you have shown. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit. Mga namuyo daplin sa sapa nga gipang demolish sa City Hall sa Mandaue na malik og nagdumili sa pagbiya. Sila mireklamo nga dunay mga nagtrabaho sa City Hall nga namuyo sa relocation site sa Paknaan nga gitagana alang kanila. Ang aksyon gisundan ni Ryan Sorote. Nagkagubot tali sa pundok sa mga nagdemolish. Mga pulis o mga namuyo sa sitio mahusay o makayahay sa subling pagdemolish sa dakbayan sa Mandaue sa mga balay sa mga illegal settlers. Makita sa amateur video nga mga babae nga mga residente nga mibabag sa mga nagguba sa ilang mga balay nga miresulta sa pagkaangol sa usa ka residente. Matod sa mga namuyo nga nag-apil-apil sa mga nagdemolish ang mga pulis, hinungdan nga misamot ang tensyon nga miresulta sa kagubot. Nahunong man ang demolisyon sa makadayot, apan gidayon gihapon kini tungod sa mando sa korte. Matod sa City Legal sa Mandaue City nga gipang demolish na ang mga balay apan nagmagahi og namalik sa dapit ang mga namuyo. Since they move on of different area to demolition team, imalik na po sila. So we're just there to clear the area, and I believe we have all the legal basis for clearing. Gila sa dakbayan sa Mandaue nga danger zone ang dapit ug nasulod sa 3-meter easement zone sa Mahiga Creek. Doon na gipang tanyag nga financial assistance og relocation ang dakbayan sa kapin o sa kalibo ka mga mulupyo apan sagad kanila ang namalik og puyo sa kilid sa sapa. Matod sa mga na-demolish, dunay namuyo nga mga empleyado sa City Hall sa relocation site sa Barangay Paknaan nga gitanyag unta alang kanila. Bahad sa 12 ka mga asosasyon, sa 12 ka mga sityo nga apektado sa demolisyon, nga mamalik ra gihapon sila bisan kapila pa ma-demolish ang ilang mga balay. Very crucial ning problema ha. Pahawaon ang mga tao sa isa ka lugar nga danger zone, ilang ibutang sa peligro another danger zone ang kabutangan sa mga tao. Tama ba na? Unsang klaseng programa ng relokasyon sa atong gobyerno? Failure para ni sa katawan sa mga kabos diri sa Mandaue City. Gibana-bana nga moabot og 4,000 ang illegal settlers ang apektado sa demolisyon sa dakbayan sa Mandaue.
Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote. Samtang nagrally tuwangan sa Camp Sergio Osmeña ang mga militanteng pundok agig paghandom sa ika-43 nga kasumaran sa martial law. Bitbit ang ilang mga placards, nagrally kaganiha tubangan sa Police Regional Office 7 ang grupong Piston ug Bayan Muna Central Visayas. Aron ipaabot ang ilang padayon nga pagkundina sa mga extrajudicial killings nga padayong naitabo karon sa nasod. Gibutyag ni Jaime Paglinawan nga mukabat na sa 266 ka mga tao ang gipangpatay gawa sa lain pang 600 ka mga political prisoners sud sa Administrasyong Aquino. Tinguha nila nga pinaagi sa pagrally, mapabot nila ang sentimento sa kadaghanan, pagpahunong sa mga extrajudicial killings nga nagsugod panahon sa martial law. Kung nasinati sa pagkakaroon, kung doon na may mga politikano ang pagpamikot, kung doon na may politikano ang pagpamatay, ipadayon ka na sa pamilya na kaniad ko ni Siyagit. Hola mga kabatid! Pilipinas Monday afternoon kanatong tanan. Opening salvo sa Press Freedom Week dinhi sa Sugbo. Nagmalampuson og niining higayuna na angkon sa Cebu Daily News ang back-to-back nga kadaugan sa usa sa mga highlights sa tinuig nga panagtipon-tipon sa mga sakop sa media, ang Mr. and Miss Press Freedom 2015. Nagkaabot ang naghalain-laing media outlet sa dakbayan sa Sugbo aron sa ulugon ang ika-21st Press Freedom. Usa gipahigayon ang usa ka presentasyon sa matag media outlet, gisugdan ang programa pinaagi sa usa ka santos nga misa. Then Jesus noticed that we were discussing something else. What were you? Sa misa ni Father Domingo Dan de Los Angeles, iyang gihatagan og importansya ang pagbutang ni Kristo nga sentro sa kinabuhi sa mga sakop sa media. Ug sama ni Kristo, mahinugdanon ang kamatuoran sa impormasyon aron mahimong epektibo sa ilang papel ang mga sakop sa media. Are content to the effect that it is palatable both to the netizens and citizens. Message, mensahe in Cebuano and Spanish, messaggio in Italiano, message in English, mensahe sa Bisaya. Howsoever you say it, there is always letter M. Dapat malaman sa Tagalog pa. Kinahanglang may unod sa Bisaya pa. Meaty sa English pa. That's supposed to be our content. But it has to be a content that is attractive to the people. Gisunod sab ang panagsangka sa mga pasundayag sa nagkalain-laing media outlet. Nasakmit ang kadaugan sa lingaw kaayong pasundayag sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Cebu Chapter. Nakakuha sa ikaduhang ganti ang pasundayag sa The Freeman nga gisundan sa Cebu Daily News. Back-to-back na kadaugan ang naangkon sa Cebu Daily News, humanalangkat nila ang corona sa gipahigayong tinuig nga Mr. and Miss Press Freedom. Silang Victor Anthony Silva ug Vanessa Lucero mao'y migawas nga mga palarang mananaog sa kompetisyon nga gisalmutan sa mga sakop sa media gikan sa print, radio ug television. Malipayon gyud kayo kuno wala ko magtuo nga ako'y makorunahan kay nga akong mga kompetensya kay maayo pud gyud kayo. At the same time, aside sa malipayon, na-pressure po ko kay dili man nilalim nga makorunahan nga Mr. and Miss Press Freedom kay dili raman minaong kundi kami magdala sa kanang advokasya sa pagsibya nga ri sa Sugbo. I feel very overwhelmed by all the support that we got from our company, Cebu Daily News. So I think it is only right for me to say that this win is for them. It's not really for us, but it is for them because they were the ones who supported us along the way. Matag contestant gigisa sa mga hurado sa pag-abot sa Q&A portion ug dinhi gisukod ang ilang baruganan ug kaalam sa mga nag-unang issues sa katilingban. It's really a privilege to be here right now. Justice is here in the Matag tuig ng atangan sa maong kompetisyon ang mga tagsa-tagsa kapambato sa Sunstar, The Freeman, Cebu Daily News ug KBP.
Ang Press Freedom Week pagasaulugon din sa Sugbo matag ikatulong semana sa Setyembre ug tumong og tuyo niini mao ang pagpalig-on sa mga kahugpungan ug bundok sa mga magsisibya, manunuwat ug tigbalita aron mapakita sa kadaghanan ang kausa sa media ug ang tumong og tinguha niini nga mao lamang ang paghatod og balita sa kinabag-ang katawhan nga way gidapigan ug alang sa walay karapusang mga showbiz chismis uban ko ninyo matag alas 7:30 hangtod alas 9 sa buntag, Lunes hangtod Biyernes sa Rated JP sa Radio 511.9 News FM Cebu. Alang sa mga nag-unang happy news ug lights, camera, action, showbiz, kini si JP Laucot Serra ug ang atong word of the gay nagkanayon. Ang kagandahan ng mga taong feeling maganda ay parang password, sila lang ang nakakaalam. Agay! Congratulations to the Mr. and Miss Press Freedom, si Miss Lucero and Mr. Silva, di ba? Kung sa may winning question neto, Mr. and Miss Freedom. But in general, for the successful celebration of Press Freedom, the kaning start yesterday, from the parade to the celebration in SM. Yang ang message good, Attorney Georgia, is content will lead to change. Sabta ko ba? Nakasabot ka kasi giingon nga to sa pa. Ang kaning social media will redefine the way how media will work, no? Kaya ang mga tao karon is very well informed. At the click of the button, iniktanaw ng cellphone, nanadayon ang impormasyon. But that's good because then information is available to everyone. It's not limited anymore. And then gamay ra nakuan baglan makabasa dayon ta. Unlike before that information is not really spread that much. Karon we learn and then we are made aware. Unya mas vigilante na sad ug kaning mas aktibo ning atong mga gitawag og netizens, no? Naagi na sa mensahe gyud. They're very opinionated, ha? Grabe ka opinionated karon. Bisan na kanang sa traffic na may mga sites about traffic. But you know, I also found a really good koan in the internet that says that we can't just be active in like Facebook or any social media. We also have to do it in action, not only like or post or whatever to that effect. Istorya kag like doon na ba niya dislike sa Facebook? Ayay. Daghan nagdi mo post niya. Umawag kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon ug konkretong solusyon. Ako sab si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!